sa unang pagbasa ang nagkatibulaag nga mga tinun-an tungod kay gilutos namunga og lain na sang nindot kayo nga community didto sa Antioquia. Pasabot wa gyud mahanaw ang ilang kasibot sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao ni ang timailhan nga sila mga karnero ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo diri sa to ebanghelyo, ang akong mga karnero maminaw gyud sa akong tingog ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Lingiyay mong tupad ing na karnero ka ni Kristo. Daghan kay nato magsigig simba pero dali kay tang mailad sa mga panghitabo sa kalibutan. Nanagani nakasala suko dayon ta, nanagani panghulga hadlok dayon ta. Niya labi na gyud hulgaon ang atong pagtuo undang dayon ta. Balhin din ta dito sa tuo-tuo. Ana nabitang tuo-tuo nga kinahanglan gyud mag dato ka kay kunwa kay kwarta patay gyud ka, alaot kay imong pamilya. Tuo mo ana dili. Uy, kana tuo man gyud na kay kung tinuod pa na wa unta magpinatyanay ang Russia ug ang Ukraine, ang Hamas ug ang Israel, pulos man na sila na ay mga kwarta. Nangamatay man lagi, nangabungkag man lagi ilang balay. Usa na kapag pamakak sa kalibutan, nga daghana gyud imong kwarta aron secured kayo imong future. Mga tuo-tuo na nga usahay di ta kabantay, usahay pagani magampo pagittas Ginoo. Ginoo in taon tagai mig kwarta, tagai in taon mig kwarta Ginoo ana kay kalisod na gid namo. Aw ako nagampo mo sa kuana Ginoo, mahalin untang salat, mahalin untang salat. Pero lahi ning atong pagpamaligyag salat ngano man dili man ni security nako isipari, security man ni sa simbahan aron do natay maayong facility o makatabang sa tas-uban, pero dili man ni pinugsanay. Lahi gyud ang mamugos na gyud ta nga naa gyud tay kwarta, kay para nato ang kwarta gyud mao gyud makaluwas. Pareha na bang ako mga ilang jud kog sorry kanunay, pero ako lang gining mensyonon kana bang mo abroad gyud ba bisag gagmay pa kay mga bata, mo abroad gyud, biyaan gyud ang mga bata kay mangita gyud kwarta. Wa mo magunahon na anak mga ginikanan nga ang imong anak sa usa ka tuig kakita lang nimo pila ka simana nya biyaan na sad nimo hangtod na gyud mo dako siya. Wa mo kakita sa resulta ana siyang kasing-kasing. Nya magbuwag gyud ang banag asawa kay mangitag kwarta. Magbuwag gid sila tag napo kabuan usay tagurha ka tuig kay mangita gyud kwarta para kunos kaugmaon. Unya nakapangabit ng usa, nakapangabit na sa ditong usa. Ana nayuban wa mangabit, secret lang. Ana matud pa nila kinilo lang usa, kinilo ayaw lang nang naan kuan sinako. Ana daghan ing sala nga nahitabo tungod ani nya mga bata mingaon sa ginikanan dili kaparaig adto na las mga gadgets, tagaan og mga gadgets kay makapalit man kay naa may kwarta. Hala sige anang gadget, siging gadgets ikadako-dako na gusto untang naiisultis ginikanan, wa diyang ginikanan adto na lang kuyog sa barkada hangtod mga buntis lang sad nya inig kabuntis kusog namang aborsyon magpa-abort lang sad kay para dili uwaw. Guba ang kinabuhi ngano man didto man ta naminaw sa tuo-tuo
dili sa pagtuo. Muna ang atong tubag sa Salmo, unsa to'y tubag na to? Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Kanindot unta kon ang mga nasod karon mudaig pas Ginoo. Kay kani manggong atong pagpaniguro nga naagitay kwarta, naagitay gahom, naatay security. Ang resulta kung makuha ni nato ang atong gidaig, ang ato ng kaugalingon, naa nata mo salig sa atong kaugalingon. Nya kay ang imong silingan ni salig mo sa siyang kaugalingon, magbangi na mo, aperti na yung yawaa. Nga imong tupad, ina maayo mong relasyon sa imong silingan. Ingna ko no, ina mayra mong relasyon. Oy, mga daw kay tanan, mga silingan daw kayo. Bisan lang ganig, muagi lang ka, mulakaw lang ka silang tugkaran, masuko, kay dili paagian ang ilang tugkaran. Dito ka agis pikas, ayaw agi diri, kay amo ning tugkaran, amo ning yuta. Hilasa gid. Hilas. Nya ini kasakit, iampo in taon ko, iampo in taon. May ratag matiwas ka. Aron mo agi kas dili ni mo tugkaran. Unsa man tugkaran na tugkaran sa menteryo, adto ka dito agi. Ipasok ka ng lugar nga di ni mo ganahan ang nitso nga porting gubaona. Tuan na kas ikapitong indana. Di na ka maabot sa holy water, inigana mapalid las hangin. Da gabaan. Hangol kay giyuta. Nya ipasok lang anang nitso. Ang uban gani ini kamatay sunugon dayon. Pasabot impierno na ni sunugon dayon. Pasok anang maghimor ba ta diyan kulumbari. Mayon tag mo palit lang sa bahala na lang sa batikag batasan, palit lang diya kulumbari. Mga igsoon, unsa may gipasabot ni Kristo sa iyang pag-ingon, walay makakuha or makaagaw ni lagikan kanako. Pasabot, dili gyud ta makuha sa yawa or sa sala. Pwede gidi ay basta mutuo tas Ginoo og magsunod ta niya isip iyang mga karnero, pwede gidi ay nga makabot nato ang kabalaan sa kinabuhi bisag ni apatas kalibutan. Hunong nataan ang istorya nga magsigig ingon, tao raman gud ta, makasala ra gid ta. Gipruibahan na sa mga apostoles nga mga makasasala sama ni San Pedro, nila ni Juan, Andres ug uban pa, sama ni San Pablo, mga makasasala man to sila. Pero ilang napruibahan nga sa dihan ni sunod na gid sila sa Ginoo o gibiyaan nilang tanan, wala na sila makasala. Napruibahan na po na sa kinabuhi sa itong mga santos sama ni San Vicente Ferrer. Kana bang kaya na gyud nga mahimot ang balaan bisag ni apatas kalibutan. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna siya sugod karon pwede din atamang libak. Sugod karon ba pwede ka ha din atamang libak. Oy, daghan kay mingon, di man gyud ta kapugong pader, makapanglibak man gyud ta. Iapil pang pari, makatag-an ra basad. Una magsigil ako correction ini kumpisal, ayaw lang kong iapil. May gani kay disan mangutana, wadi ka manglibak pader na makatug-an na sa Hinoon Kristo. Pwede ra magyog di ta manglibak. Pwede ra gyud dili ta masuko. Kanang ayaw na lang yun ipagawas ang imong kasuko. Kay kani manggong kasuko mga igsoon, duha ni siya ka levels. Unsa man? Ang level nga interior kanang wap ani mong pagawas ug ang level nga imo nang gipagawas o imo nang gi-entertain. Ang kasuko emosyon man na, dili pa na siya sala. Pero imo na nang entertainon nga imo na nang tagaan og kanini ang plano kung saon nimo pag-express ang imong kasuko, kana mahimo na siyang sala. Pero ini kasuko nimo moingon ra jud ka, Lord, kapatyonon kay ko aning akong bana,
Di pa mo nasala. Makikistorya kas Ginoo. Kanang imong isumbong dahil sa Ginoo ba? Lord, lami agyong ihawon aning akong mga anak tapulan kayo mo manig mga baboy, may pamambaboy kay muungad-ungad pa man kani tikungkong lang. Lami kay lapwa ag tubig init. Di pa man nasala. Pero adto na nimo isultis imong anak, ikang buanga ka ba? May pangbaboy nimo muungad pa. Lami ani mong bubuag tubig init oy, aka na sala na siya. Kakuha mo? Dito isultis Ginoo. Pananglitan, ako maatrak kong babae, moingon ko, Lord, lami aning bayhana, may pagwa ko mapari, kanina lang bayhana, akong pangasawon. Di pa na siya di pa ginasa. Kay nakikistorya man kas Ginoo. Pero moingon na ganay ko, mo text na ko sa akong amigo, bay, lami aning among, saban, kining bagong madring na asahin diri bay lami ani bay moingon sala na siya or mosulti ba ko ngadto gyud sa akong naibgan moingon ko lami ani mo may pang wa na lang ko nagpari magminyo na lang ta sala na siya didto isultis Ginoo mao na ang karneros Ginoo magsunod niya kahibaw sila asa nila isulti. Bisag unsa pakangilad sa imong gihunahuna isulti ra gunas Ginoo ayaw isulti sa imong isig katao o ayaw sigihig analyze sa imong hunahuna di gid na siya sala muna ma-perfect rata si San Vicente Ferrer kadaghan sa ni siya nasuko kadaghan sa ni siya nagmahay pero adto niya isultis Ginoo muna importante kaayo ang prayer life kay kaning atong prayer life kaning atong pagkamaampuon anha nato diha isultis Ginoo anha sadta ayohon sa Ginoo katanawa kamong mga bana luod na kay tan-awon inyong asawa isultis Ginoo Lord luod na kay akong asawa di naman paras una nga magpangita kunya karon murag hasol na kaayo magtupad mighigda ana ang iyang baho ang iyang tingog murag wa na gyud lami ana. Di na siya sala ha? Di pa na siya sala. Basta wa kay taong kunya wa sa ka mag-entertain. Pero moingon ka luod ning panuway ay mo ikanay nakikistorya sa imong kaugalingon. Luod ning animal tan-aw ta diri sa kuan bi porn. Sus ingon ani pala ning animal dako. Awa na perti na nimong saa na. Dito isultis Ginoo pag-ampo luhod. Tanawa, di ba sunod nimong lingi sa imong asawa, luod lang yapon. Pero makaingon na ka, ako gining asawa Lord, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Gakos na yun, kas luod. Ni gakos ni mo, ka maode ni ang daan sa langit, luod. Di ba? Kinaingon man Ginoo ang daan sa langit, sigpit o lisod. Nagatuo sa kag purti gini ikaw ra gyud nag-struggle oy hinumdumi bana dugay na nang kapatyon nimo imong asawa purti na sang luhod-luhod anak Ginoo in taon di lagi ta ko mahinayak ning panuway dako di lagi ta ko mahinayak ana di wa gyud mo kasa kay didto man mo sa inyong didto man tani sulti sa atong good shepherd ako bitaw magsige ra man jud kog ampo Ginoo in taon magmahay na biyata ko nga kadaghan aning nag-follow nako di man gyud mo palit og slat ang tanan Lord oy ana adto kos Ginoo mo istorya yung Ginoo ngano man na discourage day kag baligya nako hapit ningon siya ayaw ka discourage hapit na bita ka mamatay sa isinta nagog ka tiwasan na lang nagbaligya mga ana di ako ning tiwason di ba pila na malay kuwang nako wa na mako kaabot siguro layo na kay nang 20 ka tuig oy mana kumong na ni amot maglisod na mga itingali ning napuo ka tuig ana lingay mong tupad na tan-aw ni mong father kaabot pa nag 20 years ing nako no pangutan na ing siya sa ato pa 20 years patang magsigig palitog sa lahat sus karon ra ba bisag asa ko magmisa ang tawag sa mga tao nako slater bahala na di nasyano ang tawag nako pero antuson ko ni kay mao may missions Ginoo nya ako ra sa siyang padayonon og mao ni ang makapalig-on og makapapas
sa akong mga sala. Niya kung mahitabo na ning magsige na tag istorya sa atong Ginoo, kamao na sad tang maminaw niya, mahimot ang iyang mga karnero ug wala gyoy makaagaw nato gikan sa atong pagsubay sa dalan sa langit. Di na gid ta maimpierno. Sa katapusang lingi sa imong tupad, ingna sugod karon makig-istorya na gid ta Ginoo. Ingna makig-istorya na ta Ginoo. Ana ha, kun wa kay bugas ayaw istorya sa imong silingan kay pautangon ra ka ana. Ayaw dito sa Ginoo, Lord wa na koy bugas. Nya maingon din Ginoo pag fasting lang. Ana, Lord tulo na kaadlaw wa koy bugas. Sige lang, himoa lang 40 days. Oh, di ba ana? Buhi na ka, wa pa kay utang. Diri sa atong ebanghelyo, ang gibuhat ni Hesus mao ang mga buhat sa iyang amahan. Wa masabtis mga tao apan mipadayon si Hesus pagbuhat hangtod siya namatay. Usahay ang mga tudlo sa Ginoo nato di masabtan sa atong isig ka tao. Padayon na lang mo resulta gina sa manindot nga bunga. Ayaw pamugos, di ta mamugos nga daygon ta. Di ta mamugos nga sigihan tag appreciate or sigihan tag sana like diha nang na ang atong ipang post. Sawayon ta sama ni Hesus. Siya ang akong mga buhat mo may nagtestimonian ako pero di man mo motoo. Pero sige lang siya buhat. Mausad ang mga apostoles, giloto sila, sige lang yung buhat. Kita sad bisan usahay masakitan sa pagsigi natong higugma, padayon ta. Bisag masakitan sa sige natong tabang nya unayon patag libak sa atong gitabangan, sige lang yapon tag tabang. Ana ha?